It's a blessed day mga ka-novsaitv. Kay perting inita sa panahon, nagdesisyon mi nga mag-chill-chill sa tadiring dapita sa usa ka lamian ug mabugnaw nga resort dire sa HMS Resort. Uban mi this time magbinisaya sa mi aron mas masabtan ug mas sadya. Pasensya na po sa mga Tagalog na subscribers namin, sana maintindihan nyo. Sa may mga ingon ninyo mga kukob. Pero masuko na magyapon na. Luara, nahabili na dire sa swimming pool. Nagway tubig sa balay ba oh? Wow. Kiyat lang agyo. Ang nakatsada ni Ani, makatime gyud og ang banding ang tibuok family. Mapakanta, kaon, ligo, ug diri nimo ma-feel ang essence of quality time, bonding time. Of course, present pod ang pagkaon o gamayng ilimnon plus gamay nga video kay nga maoy nakadalag bida diri. Asa naman ang video kay? Pasok! Sa may mga ingon ninyo mga kukob. Pero masuko na magyapon na. Balite guys, yan. Balite guys, bisag isa lang kamo. Pagkatsada gid kaayo sa lugar diri ug bugnaw sab ang tubig. So kamong mga taga diri dapit ra tugsaw na mo. Kay bugnaw ang tubig, mura sa kabugnaw sa imong feeling para sa iya. Hahaha, kidding aside. Silot. Ug kay hapon naman kaayo, alas 5 na ni aning dapita.
Maong nakadesisyon ko nga ay hamo uli manghugas usa. Kung kay medyo nakulangan pagtuslo sa pool. Hala, tua, may balik pa. Tuara, nahabili na dire sa swimming pool. Nagway tubig sa balay ba oh. Wow. Kiyat lang agyo. Paging everyone or calling sa mga kauban kay kaulion na ang tanan. Hope nga na-inspire ang uban ug na happy ang tanan. This has been novsaitv. Babush! See you next time mga ka-novsaitv. Mwah! Musayaw ang tanan, tibuok, kalibutan. Musayaw ang tanan. Musayaw ang tanan. Musayaw ang tanan. Musayaw ang tanan, tibuok, kalibutan. Musayaw ang tanan, tibuok, kalibutan. Musayaw ang tanan.